Sumasyaw coordinator sa lungsod sa Konsolasyon na sikop. Samtang snatcher na dakpan, human siya gigukod sa iyang biktima. Suginlimi, Leslie Caminada Vestil. Naaktuhan ang magtiayong Junicio Maria Cecilia Garbo uban siya mga tao nga nabisi sa pagtali sa mga numero sa illegal swertres ug masyaw sudsay ng Panimay sa sitio Baha, Barangay Tayud sa lungsod sa Konsolasyon. Nasikop sila sa mga sakop sa Arsog con Regional Special Operation Task Group human makadawat ang maong buhatan og taho kalabot sa coordinator kinsa gingong sakop sa pinanser nga si Richie Buli-Buli kinsa nadakpan bagbuhay lang. Gingong lukop lungsod sa Konsolasyon ang sakop sa negosyo sa magtiayong Garbo. There is ongoing illegal activity in Barangay Tayud, Konsolasyon, and upon our arrival at the area, we have caught in the act in plain view from the outside now that they are tallying the said illegal numbers. Kami lang pangita ko ng trabaho ta, putol-putol ang trabaho. So na lang gawa niya kay nakaon sa ko. Nagano sa ninyo kakaon. Ako mga tao. Gisikop sa mga sakop sa Cebu City Police Station 4 kon Mabolo Police ang suspect sa pagpaglamni nga si John Magalso 29 anyos nga taga Riverside sa Barangay Hipodromo. Human mamiktima og 20 anyos nga dalaga kinsa iyang kasakay sa jeep. Wa mahadlok ang biktima nga gukdon ng suspect hinungdan nga gitabangan kini sa mga tawo. Gihimakag sa suspect ang pasangil apan dihang gikay kay ang iyang bulsa daghang SIM card ang nakuha gikan niini. Ka-pray man ko nga dili niya makuha kung bagay na adra kong Bible. Gigagugag simbahan niya. As in, dagang pagugoy exam niya. Nagadali ko bali para magto niya. Iyang kuha na kong bag. Nakuha na kong time baka naman. Dili naunta ko sa bayro. Nagtuo niya. Na ako diri nga. Gawat, ano. Ay. Leslie Caminada Vestil, News 5. Banhaon sa Cebu City Hall ang sangguniang kabataan pinaagi sa pagbugna og mga youth council sa mga barangay. Human mapirmahe ni Presidente Aquino ang balaod nga nagpostpone sa SK elections, ang Korte Suprema na lang ang bugtong makapugong sa pagpatuman niini. Andrea Patenia, Suginlimi. Di nagyud mahinayon ang sangguniang kabataan elections karong Oktubre 28, human gipirmahan ni Presidente Benigno Noynoy Aquino III ang balaod nun nga nagsibog sa petsa ni ini niadtong miaging Huwebes. Ang balaod nagmando nga mahimong mapahigayon ng SK elections gikan sa October 28, 2014 ngadto sa February 23, 2015 aron katagan og higayon ang mga magbabalaod sa pagreporma ni ini. Why holdover capacity kundi makapadayon sa pagkupot sa ilang katungdanan ang mga incumbent SK officials sa ilang pwesto pagpupo sa ilang termino karong Nobyembre 30. Apan matod sa mga opisyales sa Cebu City Hall, di angayang mawad-an og youth representation ang gobyerno. With or without the SK, kinahanglan ang concern sa atong mga kabatanunan will have to be addressed. Naaman gyud sa Batakang Balaod sa Konstitusyon, there is really a specific provision about the youth, about the young people. The future belongs to them and they are the future. Tungod kay temporaryong mawa ang SK, buot ni Cebu City Vice Mayor Edgardo Labella nga pangusgan ug maayo ang Cebu City Youth Development Commission kon CCDYC. Susama sab niini ang baruganan sa kanhi youth leader ug karon konsehal na nga si Alvin Dizon kinsa Vice Chairperson sa Committee on Youth and Sports. Mato ni Dizon, muumol siya og ordinansa sa pagmando sa tanang barangay sa pagmugna og youth councils kauban ang youth volunteers. Aron magayra ng atong mga barangays nga maski in the absence of the sangguniang kabataan, doon nagapoy continuity sa implementation of youth development programs and projects. Ang SK Federation Vice President for Luzon mipadayag nga unconstitutional ang pagbakante sa mga posisyon sa sangguniang kabataan. Mibahad usab ang presidente sa National Federation sa sangguniang kabataan nga andam silang mangayo og temporary restraining order sa higayon nga mapirmahan ang balaod nga nagpostpone sa SK elections. Under the circumstances, dapat magdali sila kay hapit na ang elections. Kay otherwise, mamutan academic ang ilang petition kung October 28 na way elections, then petition pa sila.
Apan matud ni SK Cebu Province Federation President Aladin Caminero nga magpabilin gihapon ang ilang pakiglambigit sa Kabatanunan bisan nga wa na ang SK. Ako, mag-hospital lang ko, kaisip ko sa ka-leader. Then after na kanang kalihukan sa mga batanon gyud, naamang gina permanente. Andrea Patendia, News 5. Mga Boy Scouts, mapasigarbong mipakita sa ilang kanas nunod sa pagsaulog sa Scouting Month karong buwana. Ilang ipakita ang ilang mga abilidad sa fancy drills nga gisalmutan sa mga sakop sa Boy Scouts gikan sa nagkalain-laing mga tunghaan sa siyudad sa Sugbo. Sa tibok Scouting Month, ipahigayon usab ang nagkadaiyang kalihukan sa mga Boy Scouts sama sa camping activities sulod sa ilang tagsa-tagsa ka mga eskwelahan. Gipasalig sa mga Boy Scouts nga panghingusga nila ang community service ilabi na nga temporaryo mawagtang sa katungdanan ang sangguniang kabataan. Ang role sa Boy Scout kay mukuhan siya na mutabang sa mga community nila para mahimo na ma-organize ang mga tao sa ilang community ba din ang Boy Scout kay kuhan siya para maigadag ko ninyo ba, mahimo mo ko sa good nga leader ba. Kung hapsay ang financial distribution alang sa mga senior citizens sa Cebu City na itong Biyernes ug Sabado, sukwahi ang naitabo kaganinang buntag atol sa pagtiwa sa pagpang-apod-apod din. Sugin Limi, Andrea Patenia. Sa 4th floor, doon lagi gibutang dito. Ato sa distribution. Para ka sa babahin. Pahalag naglisod, nagpunsisok silang lolo ug lola ni ining gamay nga ganghaan sa Office for the Senior Citizens Affairs aron magpa-validate sa ilang mga identification cards. Gisugdan unta ang pagpanghatag og priority numbers apan gipaundang kay nag-inilugay sila. Kadaghanan kanila wa na appeal sa payroll kay dugay nilang nahatag ang application for financial assistance. Wala ilang name. For sure, wala man ilang name. Di man lang limbong sa ano. Ang umpala na problema lang ID. Nila naka-duplicate. No? Dahil mo lang verify. Kung nila lang verify, kaya sila. Dunay naabot ang ilang mga pangan sa listahan sa laing barangay. Dunasay nawagtang sa lista ang ilang mga pangan ug dunay wa makahigayon sa pagkuha niadtong Biyernes ug Sabado. Ano nawagtang man daw? Kay wala mang kubra, duha ka kubrahan kay wala man ko dire. Sa man ako nina, forfeit na nina. Oh, naman ako nga nakita na nako. Wala lagi kay nagpista man dito. Oh, namista ka? So dumanhog. Dito ka dumanhog. Oh, ganang pista man akong bata dito nagipagkuha man ko di. Nato ko dito. Si Lolo ni Sergio, wa nakakubra kay nawagtang ang iyang ID. Iya sab gireklamo nga gubot ang sistema sa OSCA. Mao ni sa kakanaog, mao din nilang priorities mga disabled. Og one. Nakabati na kagapoy, sir? Kapoy kayo sakit kina akong tililakaw. Sa social hall nga nahimutang sa 4th floor, gipahigayon ang disbursement alang sa regular payroll. Sa 3rd floor, gipahigayon ang distribution sa mga nalakip sa special payroll. Samtang sa ground floor, gipahigayon ang verification process. Kay naghuot ang mga elevator, dunay uban nga mianto sa paggamit sa hagdanan bisan og gakurog ang tuhod. Dunasay nang yaka sa hagdanan. First 2 hours sa buntag. Later on, may nuna ka man sa lobby. Kani uban sa yaka na lang sa stairs. Oh, kay muyaka gina sila kay wapin sila sa crowd. Maipit man. Kung dunay wa kauyon, dunasay malipayong na mauli kay nakubra ra dayon nila ang ilang 2,000 pesos. Unsa man nimong 2,000 nay? Ha? Unsa ni mo 2,000? Kay palitan mayad sa utang. Lipay ka karon. Lipay kayo. Mula na pa 15 ka adlaw ang pagpang-apod-apod sa 2,000 pesos nga financial assistance dinhi sa Cebu City Hall alang sa mga senior citizens dinhi sa Dakbayan sa Subo nga napakyas sa pag-claim sa ilang ayuda ni atong miaging Biyernes ug Sabado. Apan kundi gyapon sila maka-claim sud sa gihatag nga panahon, mawagtang na ang ilang kahigayunan nga makakubra ning ikaduhang hugna sa distribusyon karong tuiga. Andrea Patenia, News 5.
Sports utility vehicle ug 10-wheeler truck nagbangga samtang laing sakyanan midaro sa mga signages sa kalsada. Madin Sabang, Sugin Limi. Nalumping ang tuong bahin ining Kia Sorento ug ang atubangang bahin ining truck dihang nagsungag sa may intersection sa Kaohsiung Street, corner A Soriano Avenue, dakbayan sa Sugbo kagahapon sa buntag. Gimaneho ni Jacinto Rintuza ang SUV samtang si Ricardo Barriga Jr. ang nagmaneho sa truck. Walay naunsa sa maong panagbangga. Maayong pagkagusbat ining sakyanan, humandaruha ang pipila ka mga signage sa barangay Kanduman sa dakbayan sa Mandaue. Gimaneho ang maong sakyanan ni Cyrus Flando, kinsa giingong nakainom atol sa hitabo. Matod sa nakakita, nga kusog kaayong nakapadagan si Flando sa iyang sakyanan. Kalit lang tipas diri, tapos paglusad mo rin nagkalit siyang sobra kahay. Hubog yun, hubog kay dili siya makatarong og tindog. Bayaran to niya yung mga damage to. Mura yung katon. O may na-injury. Madin Sabang, News 5.